Sa atong panahon karon, nakusog kayo ang social media, dili na kaayo sikat ang newspaper, dili na sad sikat ang kanang mga mainstream nga media, kung dili ang mga vloggers na. Kay ang mga vloggers, tua sila sa area nya, mag-selfie dayon, mag-video nya, magsigig sulti. Gitawag na nilag live coverage nya. Mao nay mas gisunod karon sa publiko aron nga makakuha din sila og direct nga information na say uban ani mga fake news, pero di sa di kalimod nga naa say actual nga news. In short, bisan sa panahon ni Kristo, ang gisintro gyud ni Kristo mao ang mga saksi sa iyang gisulti. Ningon si Judas, dili ni si Judas Iscariote, kadto siguro ning sa tuwing nga natong usa ka Judas nga iyang kuan, iyang Tadios mo, mo ni ang usas 12 ka apostoles. Ningon siya, "Nganong kami ra may imong sultihan, Ginoo? Imo unta ning isulti sa tanang tao?" Nya si Kristo ni padayon sa pagingon, "Ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo." Ang pasabot ni Hesus, importante kayo nga ang mga tao dili lang sangyawan sa dunggan, kana gyung atong sangyawan pinaagi sa atong buhat, kay mao gyud nay dili malalis. Nya kumusta man mo? Nagbuhat ba mo sa buhat sa Ginoo? Mingaw man. Wa, no? Sige lang tag sulti, "Tuo ko Ginoo, I believe in God," pero basig wa nagbuhat. Unsa may buhat sa Ginoo? Una, kini yung pag-ayo og mga masakiton. Mo na diri sa unang pagbasa, si Las Pablo, Bernabe, nag-ayo atong bakol. Nga ang mga tao mihalad ngadto nila. Nya niingon dayon si San Pablo og si Bernabe, "Ayaw mi ninyo tawga og Ginoo. Kay dili mi Ginoo, mga tao rami. Nagtuman rami sa sugo sa Ginoo." Nya gipaila dayon nila nga ang tinuod nga Ginoo mao ang nagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanan. Kami mga sulugoon lang. Dihas pamilya, usahay kamong mga ginikanan magpakaginoo dayon mo, no? Sugay mo magpakaginoo, kanang kamo gyud mao kunohay mubuhi sa inyong mga anak ug mupatay sa inyong mga anak. Bitaw. Kana diyang moingon, "Duha ra gyud anak nako nga himuon, pader." Nya kanang ikatulo ngadto sa ikaupat, patyo na na nako pinaagi kondom, pinaagi og pills, pinaagi og pagpalaygit. Aron wa nay mosunod aning duha, patyo na nako ang mga similya. Ya, kamoy gabuot eh. Kay pangutana na imong tupad ing na nakapatay na kag anak. Kana bang mo gamit kag pills, gamit kag kondom, gamit kag withdrawal, unsa pa nay gamiton ninyo para di makapanganak, imo na nang gipatay ang imong anak. Kay ang pagpatay baya, wa baya sa aktual nga pagpatay, sa huna-huna makapatay na ta. Sama sad nga makapakinghilawas na ta sa huna-huna. Muna nga niingon si Kristo, giingon ayaw pagpatay, apan kinsa katong masuko sa iyang isig katao. Ang kanang kasuko diya mo na diri, nakapatay na. Giingon kaniadto ayaw pakighilawas, apan kinsa tong maghuna-huna og law-ay, nakapanghilawas na. Sa ato pa importante ning hunahuna kay mupatay sa ni nga daghan nato dili tingali murderer sa physical gyud nga actual, pero sa hunahuna gipang murder na, labi na gyud in relation sa mga bata. Muna buhat gyud. Nabitay pamilya nga akong nakitaan, walo na kabuk anak niya, naa gamabdos pa gyud ang mama niya. Didto sila gapuyo sa dako kayong subdivisions, dako kay sila balay. Ningon ko, panagsara man ang mga dato nga mo kuan manganak og daghan. Kasagaras mga dato limit man gyud. Nganong kamo dato mamo kaayo, ngano man mo nga daghan man kay mo anak nya? Mga active man day kay sila sa kaning simbahan nya. Kuan gyud, padre, mituo gyud mi nga ang matag bata grasya. Kay sa una, padre, wa man mi nagpuyo dinhi, wa sad mi negosyo. Pagkamabdos akong asawa, natagaan mig opportunity nga makanegosyo gamay. Ngunang ninegosyo mi, nangundang mis trabaho nya. Pagkamabdos na sa ikaduha, na-expand ang among negosyo. Pagkamabdos sa ikatulo, pagkatao, na-expand na sad among negosyo. Karon walo na kabuk among anak, dako na kayo among business. Mo nang ang amo rong gipangita, sige pagid mig panganak niya, kisa may makalalis ana nga sila man maoy nagsulti, sila man maoy nakasinati. Mo nang di sila mahadlok manganak tungod kay kada nila anak mo expand man. Ngano man? Kay nagtuman man sila sa sugo sa Ginoo. Way pills, way condom, way huna-huna nga mahadlok og additional nga anak. Pero karon, hastang ni asod simbahan, hadlok manganak og daghan. Ang kwarta mao'y gibasihan. Mao na wa ta makasangyaw sa Ginoo. Pero ang Ginoo, gusto siya nga kita mahimong testimonya nga kini di ang Ginoo nato, mao gyud ang nagbuhat sa tanan og tinubdan sa tanan. Mao nang sa atong tubag sa Salmo, niingon ta, unsa ta atong tubag? "Dili kanamo, o Ginoo, kundili sa imong ngalan ihatag ang himaya." Sa atong pagsunod sa Ginoo, dili kita maoy gustog daygon, kung dili ang pagdayeg, dungog og himaya iya nas Ginoo. Kay siya man sad ang tuburan sa tanan nga atong gipahimuslan. Kay kung kita na mag-manage sa atong kaugalingon, nya kita na lang maoy magbuot, mahitabo kita maoy daygon, dili ang Ginoo. Mingon din ka, "Ako na gud na tanindutan ninyo og balay dayo. Ay sus, ako anay." Mao na ako limit yung kog panganak, kay kung daghan pa mig anak, adi mi kabalay ingon ani oy, dili mi ka palit aning among mga sakyanan nga nindot. Ah, lisod kaayo, lisod kaayo daghan tag anak. Ah, maana dayon. Tinuod na dili? Tinuod. Tinuod nga lisod. Pero doon na ba'y makalabaw sa kalisod nga gibati ni Kristo, nga gilansang sa krus, nya nahimong hinungdan nganong naluwas ang tibuok kalibutan? Way makatupungan ng kalisura. Pero nganong gigamit man ni Hesus ang kalisod? Aron tudluan ta nga dili ang kahayahay, dili ang kaharuhay sa kinabuhi mo'y makaluwas. Mao hinuonay hinungdan nga mga guba tang tanan. Mo na ningon si Jesus, "Panglakaw mo, isangyaw ang maayong balita. Kamo maoy mga buhing saksi sa akong gisulti kaninyo. Puy-ina ninyo ug ako magauban kaninyo." Matod pa niya sa ebanghelyo, "Ako ug ang akong Amahan mag-uban kaninyo ug mupuyo diha kaninyo." Pagkaninduta ana. Gilingi ay mong tupad ing na gipuy-an ka Ginoo karon. Nakisay nagpuyo diha nimo ron, Ginoo o demonyo? No, naa gani ng kabalaka, naa gani ng kahadlok, naa gani ng mga kakuyaw, mao na siya'y timaan nga gipuy-an na kag demonyo. Pero naa gani ng ka-relax, kalipay, kalig-on, ka kontento, kana gipuy-an kag Ginoo. Hinaot unta nga mao nay atong masinati kanunay. Manindog ta.